1.5 meters ang gitambak nga mga yuta sa atuang excavator backhoe aron nga mauga. Di gid sa mahimo nga ikumpak gumikan sa kahumok sa yuta. Muni ang sitwasyon karon diri sa tuang kamulo nga gi-open nga dalan diri sa may sitio Kalabasahon sa kupagyapon is kaatuan. Ilang ikumpak pinagisab sa mga binalbag ng mga simento. So muna ilang gitrabaho karon, taliwala ang hinahinay, ginagmay ang ilang gisulod sa bakit. Gamay ra man gid ang sulod sa bakit sa usa ka bakho. Muna lang gibalik-balikan kay di pud makasulod ang ato ang mga dump truck. Nagkonstrakta o dalan gikan sa Iglesia Porok City Katuan hangto diri sa Kalabasoon Porok City. So makita nato diri ang bagong dalan. Wapa na mo natiwas pero sa hinahinay stabilize ang maong dalan tungod kay pareha karon sigigulan nga mong pamaagian ni karon hakutan na mo og binakbak na concrete gikan dito sa National Highway kay naagi porsyon nga huyong-huyong. Kung ma-stabilize na gini ang molupyo diri sa Kalabasaon, pwede nang yun maagi diri sa ubos nga dalan paingon sa Barangay Katuan. Ning kamot mi nga pinagi sa atong municipal mayor o sa atong vice mayor nga ma-establish gyud ang dalan tungod kay potential kani sa high value crops. Itong update diri sa Sitio Kalabasahon na road opening sa gikan sa Black Toe hangtod sa Sitio Kalabasahon.